binhi migsuon diya sa imong sulod, no? Kadungog na sa pulong sa Dios migsuon, mapukaw na, no? Tungod kay ang pulong sa Dios sama sa ulan, ay kalimot migsuon, kadin ang binhi na anang daan, no? O kana, higo na lang migsuon, pukawon sa maong pulong, no? O kini, sama sa itong gibasa migsuon, giugmad, no? Ang yuta, nakasuyop na sa ulan, no? Sup-sup, nagatagak nini, no? Ug nasayad kita migsuon nga walay lain magugmad na tumigsuon, no? Tungod kay kini ang atong kugalingon sama kini sa yuta migsuon, no? Nga gigalas, no? Diin nga nagatanom unsa man migsuon nga gitanom nimo, no? O kini nagahulat og ulan, no? Bago siya moturok, no? O sa diha nga kaulan migsuon ug dili lang sa usa ka higayon migsuon kundi kinahanglan ginatima na sa Dios, no? Sa pagpaulan, no? Sa pila ka adlaw, no? Aron ang tanom tubo ug mahingkod migsuon antud makapamunga, no? Mao na nga kanunay ta migsuon aniha dinhi migsuon, no? Aron migsuon ang ato nga ginatawag migsuon nga yuta, no? Maugmad, no? Ug walay lain mo ugmad ani migsuon si Kristo migsuon, no? Iyan ni migsuon nga iugmad pinaagi sa pulong, no? O yan ning gitarbaho, no? Tungod kay kini atong kaugalingon migsuon daghang mga sagbot, no? Daghang kay turok nga sa mga bagay nga dili mapuslanon, no? Una, ningon siya migsuon apan kung kini mamungalag sa pinit o kadyapa dili ni puslanon, no? Muna migsuon sa diha nga madungog na tong pulong sa Dios daga na tong bili o di na tong paghayo ng atong singkasing, no? Tungod kay mo ni migsuon ang pulong sa Dios migsuon ang importante sa tao tungod kay aduna ni kinabuhi, tungod kay ang tag-iya nini amo ang tag-iyas kinabuhi migsuon, no?